Na nga Barangay Tanod Sabit Gisalbutan sa Kapin 6,000, kabaga Barangay Tanod sa Tibuok Zamboanga Peninsula. Atong sayran ng kompletong report peragi kang Gamigong Aldren Niliama. Malita, sakto sa habul. Nahimong mabungahon ang ipahigayon na pinakaunang Barangay Tanod sa Meta, kini gitambungan sa 6,314 ka mga barangay tanod sa Tibuok, Zamboanga del Sur, kaganinang buntaga sa Mega Gymnasium, Dao Pagadian City. atol sa maong aktibidad, gisgutan ang may kalabutan sa role and function o barangay peacekeeping action team, bipata warrantless arrest ang seizure o information collection diin ang mga lectures gipasiugdahan sa ZSPPO Provincial Legal Office sa uh, sa 53rd Infantry Batalyon kahinumduman nga una nang gibutyag ni Governor Victorio nga buot niyang muagi sa seminar o training ang mga tigbantay sa kalinaw sa kabaranggayan aron nga makabaton sila o kahibalo nga adunay kalabutan uh, sa ilang trabaho o taha sa ilang lugar kini nga kalihukan aduna gihapon kini kalabutan saulugan, sa kasaulugan sa ika-71st uh, araw ng Zamboanga del Sur. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Ilyama sa DXMB MB 104.7 Music Besta, Radio Sakto Pagadian. Samtang Local Price Control Committee nagpaigayo ng meeting kauban ang mga rice traders sa lungsod sa Dinas. Alang sa kumpletong detalye sa maong balita. Atong dawato ng report ni Kamigong Danilo Pelari. Balita Mal Sakto sa Abot. Nagpahigayon og ng meeting ang Local Price Control Committee kon LPCC kauban ang mga rice traders sa lungsod sa Dinas sa partikular sa barangay Don Jose Covered Court Dinas sa Bogod del Sur kaganihang alas 8:30 sa buntag kini nga panagtagbo namog pinagi sa mando sa lokal nga kagamhanan sa maong lungsod nga gipangunahan ni Mayor Ilyazar Y. Asoy sa mga nga meeting gisgotan ang kahimtang sa mga rice traders ilabi na karon sa mag-ong gipatuman nga price selling sa mga bugas subay sa executive order number no. 39 nga aprobado ni presidente Ferdinand Marcos Jr. din ang regular milled rice. Kinahanglang mutong-tong lamang sa 41 pesos matag kilo, samtang 45 pesos matag kilo sa ang well milled rice. At ulit hapon sa maong meeting, gihatagan o kahigayunan ang mga mamaligya bugas na ipaabot ang ilang concern aron magamog sila o solusyon na ilabi na kayo na ipipilag ka mga rice traders ang napiktuhan sa gipatuman ng price selling saktong balita ni kamigong ka Danilo Pilaris, sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian. Alang sa katapusang detalye sa mga balitang lokal provincial government nagdanya og libreng sagay alang sa mga buot mo sa mga aktibidad nga nakalatid sa araw ng Zamboanga del Sur. Alang sa kumpletong detalye sa maong balita at dawaton ang report ni Kamigong Richard Lumayno. Balita Sakto sa Apo Mas na karon sa kagaman ng probinsyal ang pagsaksi sa katawan sa mga aktibidad nga nagkalatid sa araw ng Sambugan 2023 tungod subli na usab silang nagtanyag o glibring sakay alang sa tanan na Busa sa mga buot ng mulaag sa Provincial Government Complex Barangay Daug Pagin City kung nasa gipahigayon ang mga aktibidad mamahimo kamong maadto sa station sa Capitolio at bagan mismo sa gate diin na adito ang L300 nga mamahimong sakyan o gado na usap kinimarkang libring sakaya samtang station sa Provincial Government Complex Barangay Dao ana sa ubos opisina sa PDRRMO magamit kini sa mga katawhan sugod alas 3 sa hapon na hangtod sa alas 10 sa gabi labot ni ini ang tanang mga sambusuryan sa nga paymuslan ang kahigayonan na aron nga makita kitang tanan sa nightly variety show aron usab nga magkakaon kita sa mga pagkaon nga naka-display sa food stalls sa Unity Park ug makasaksi kita sa highlights sa kasaulogan sa araw ng Sambuanga del Sur sakto malita ni Kamigong Richard Lomayno Dexmb na Music Best Radio Sakto 八个点。